oras na para magtinabangay, maminaw na lang tang tanan. Aron sakit di na magdugay, ana lang jud kagamay ang ilang mga paghangyo nganong kanang may bandera dili pa man mahimo. Paminaw na lang mo aron dali na mahuman problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di jud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Una sa tanan, saludo sa kapulisan, dako nga sakripisyo ang inyong giatubang. Andam mo nga mo alalay alang sa mga katawan, andam mo disiplina para ka natong tanan. Unda di na ta magpagahe, maminaw na lang ta kay di ra ba lalim ning mahilayo kita sa pamilya, samtang ikaw hinanok sa pagtulog og sila gayaran nila minti ng kahadlok kanang pag-istambay ra nimo diha sa balay. Dako na tabang nakaayo nasa ilabay kay kanang ilang pagtambag para ramampod nato dakan masulbad na dayon ning problema sa ato. Kanang bandira imbis maupay gitagaan, gayaw-yaw na manua kay kuno daw gikulangan. Wala man gani nimo mahimo nga mangumusta, kumusta ha ang ilang sitwasyon kung okay ba? Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa inyo ikay aming presidente. Labi na sa mga doktor nga maoy nag-asikaso sa mga pasyente nga naigo diri sa ato, walay kahadlok nga mo ato bang sa mga tawo, walay pakabana kung okay ba o positibo, wala nila huna-hunaa ang mga kahadlok pagmahal o pagsalig ang naa sa ilang utok o diba dili lalim ning ilang trabaho tas kita na aras sa balay. Sige pagreklamo, siguro oras na para magtinabangay, maminaw na lang tang tanan. Aron sakit di na magdugay, ana lang jud kagamay ang ilang mga paghangyo nganong kanang may bandera dili pa man mahimo. Paminaw na lang mo aron dali na mahuman problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di jud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani,
morning mga ka-Siargao. Good morning sa mga frontliners nato dinha. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Good morning sa ato nga mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ilabi na dinhina sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa ato nga mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Good morning kaninyong tanan. Ug good morning usab sa mga maabot ning atong live stream karon, Siargao TV News. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa tanang mga viewers nato. Good morning kaninyong tanan din ha. Please do share mga ka-Siargao ang atong live stream aron daghan ang makakita, makasayod sa latest updates nato dinhi na sa atong mga balita. Please do like, follow, and share sa atong Facebook page, fb.com/SiargaoTV, sa among mga social media platform, ang instagram.com/SiargaoTV, twitter.com/SiargaoTV, o ang YouTube channel, Siargao TV. Kini ang inyong kauban karong adlaw, karong programa, Kuya G. Please do like and follow sa akong Facebook page, Kuya G Official, o sa Instagram, Kuya G Official, o sa YouTube channel, Kuya G Official. Balik na usab kita sa atong programa matag alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Karon mga ka-Siargao, ang atong headline sa balita. Surigao City naka-identify na og 13 ka barangay isolation unit. Samtang sa laing bahin, Department of Health Caraga may pagawas og pagpahibalo sa mga effort nga nahimo batok na sa COVID-19. Samtang 15 anyos nga batan-on pataas, giawhag nga musalmot sa survey sa Department of Health. Samtang sa laing bahin, LTO kun Land Transportation Office, balik na ang operasyon. 15.3 milyon ka pamilya natagan na sa Social Amelioration Program Assistance. Samtang pag-adapt sa flexible learning, parehas ra ang learning outcome sa physical e-schooling. Samtang mga pribado nga eskwelahan, gihangyo nga mo-adapt na sa bag-ong schedule sa pag-able sa klase. Samtang 1,265 ka mga LGU sa atong nasod nakakumplay na sa deadline sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Program Assistance. Mao kato ang mga headline sa ato nga mga balita karong buntaga. Hindi na ta maglangan mga ka-Siargao, ato nga pagasayron karon ang kahimtang sa atong
panahon. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod kini sa tropical depression Ambo. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ang magagikan sa amihanang silangang ngadto na sa amihanang kasadpang direksyon ang magpasulabi sa rehiyon dinhi na sa atong Caraga og ang kadagatan niini kasarangan ngadto na sa kusog ang pagbalod. Sa ubang parte sa Mindanao adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin magagikan sa habagatang kasadpang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Ni subang ang haring adlaw mga kasyargaw ganinang alas 5:23 sa buntag og mosalop kini unyang alas 5:53 sa hapon. Mao kadto mga
March 12, 2020. The world changed. World Health Organization announced that COVID-19 became a pandemic. Uncertainty arose. So many questions unanswered. How do we proceed? How do we act? How do we end it? As many questions arise, heroes within us heed to the call. It started with planning. Experts, leaders, movers convened because without planning, the next steps may fail. Tough decisions were made, advisories and policies reviewed, advocacies strengthened, surveillance increased, response heightened. Everyone worked together, collaborating, networking. No one was left behind. Governments across borders stood up in command, with conviction, with purpose. Frontliners, backliners, those in the field made sure that people are safe, people are aware, people are protected and in their homes. Without reservation, without doubt, private stakeholders reinforced support, yielded to those in need, using what resources they have: talent, supplies, presence themselves in aid of those in service out front. In reverence to authority, in synergy, citizens followed directives with valor, humor. We will support you all frontliners. We will stay at home. We will stay at home. We will stay at home. We will heal as one. Faith in each other, in their leaders. It is unclear when this will end or how, but seeing how we have worked together and how we will make a difference. The journey may be long, the road may be hard, but as long as we are united, no pandemic will crumble us. Believe in solidarity. There is hope. In the end, we will triumph. In the end, we will beat COVID-19. Frontliners ang kanato. Padayon kita mga kasyargaw sa atong Padayon kita sa atong mga balita mga kasyargaw. 15 anyos nga mga batanon pataas.
giawhag nga mosalmot sa survey sa Department of Health. Giawhag karon ang tanang mga batan-on nga nag-edad 15 anyos pataas, ilabi na sa mga estudyante nga moapil sa survey nga mipahigayon karon sa Department o mipahigayon karon ang Department of Health, ilabi na sa COVID-19 and health literacy. Ingon nga parte sa international research sa COVID-HL Consortium. Ang maong survey mangutana sa mga batan-on kung unsaon nila pagpangita og impormasyon sa internet, unsaon paghandle sa information, unsay imo gibati panahon sa krisis. Dugang pa nga ang maong survey mulungtad lang sa 15 minutos. Kana mga kasyargaw, ang gipahigayon karon nga survey sa atong nga Department of Health aron masayod sila kung giunsa sa mga kabatan-unan ang paghandle sa impormasyon, paghandle sa krisis karong panahon na mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa ato nga mga balita karong buntaga. LTO balik operasyon na. Mobalik na ang operasyon sa Land Transportation Office kon LTO karong Mayo 13 tuig 2020 sa mga lugar nga ana-ana sa GCQ o mga low risk o medium risk area sa Pilipinas. Giawhag ang mga kliyente sa mga opisina nga adunay ipahigayon nga mga safety measures o mga health o sanitary protocols sama sa pagsulob sa face mask, physical o social distancing, og ang transaction below 21 og above 60 years old pagahimuon lamang kung wala na ang ECQ o ang GCQ mga kasyargaw. Mubalik na mga kasyargaw ang operasyon sa atong Land Transportation Office para na kini pagserbisyo sa atong mga drivers, pagserbisyo sa atong katawhan. Mag-abli kini sila sa sa mga lugar nga adunay GCQ, low risk o medium risk area sa tibuok Pilipinas. Sa laing bahin sa atong mga balita, 15.3 milyon ka pamilya nahatagan na sa SAP. Nahatagan na sa kinatibuk ang 15.3 milyon ka pamilya sa tibok Pilipinas ang SAP assistance. Kini base na mismo sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD o DILG. Sa 85.3 bilyones ka pesos nga na-release, 17 bilyones ka pesos o 17.2 billion niini nahatag sa 3,947,558 ka mga 4-piece beneficiaries, samtang 67.7 billion pesos nga assistance nahatag sa 11,282,228 ka mga beneficiaries nga gi-identify sa mga LGUs
sa tibuok nasud. Dugang pa nga 323.3 million pesos usab ang nahatag sa 40,418 ka transport network vehicle services o public utility vehicles drivers. Mako na ang latest update mga kasyargaw sa SAP distribution. Ilabi na sa mga na-release na kwarta gikan na sa gobyerno ngadto na sa mga kabus nato nga mga kaigsuunan, mga kasyargaw. Happy viewing sa atong mga viewers din ha. Please do share sa atong live stream para daghan ng makahibalo nga ilabi na sa mga latest updates nato karon mga kasyargaw. Sa atong horoscope karon mga kasyargaw karong adlaw. Naatay horoscope karong adlaw mga kasyargaw. Isip parte sa atong programa sa Siargao TV News. Sa adunay zodiac sign nga Aries, nagkipat-kipat ang imong charm karon. Focus ka sa paghimog work plan. Ang lucky number nimo karon 51, 24, 32, 54 ug ang imong lucky color mango orange. Sa zodiac sign nga Taurus, ayaw pagpasobra sa gastos sa imong home entertainment. Malipay ka sa love expression lamang. Ang lucky number 55, 21, 52, 43 ug ang lucky color royal purple. Sa Gemini, dunay surprise expenses tungod naguba ang appliances nimo. Mas maayo adaptable sa mga changes sa plano. Ang lucky number 52, 17, 32, 43 ug ang lucky color nimo karon apricot orange. Sa Cancer, ang imong shrewd thinking mohatag og dakong ginansya sa negosyo. Good day karon sa pagkonsult sa psychic o magfa-feng shui. Ang lucky number 43, 15, 41, 51. Ang lucky color neon green. Sa Leo, paliton nimo ang promise gift sa imong pag-umangkon nga bata. Adunay romance ang imong travel karon. Ang imong charm magalumay og swerte. Ang lucky number 32, 41, 55, 49. Ang lucky color almond brown. Sa zodiac sign nga Virgo, ang imong concern karon para sa family matter, adunay obstacle sa imong plano, pero ang mga good opportunities sa pag-increase og bahandi moabot sa imo karon. Ang imong lucky number 18, 54, 32 og 43. Ang lucky color grape violet. Sa Libra, mo dawat ka og job offer nga mahimo nimo at home. Good luck sa imo ang mga home-based nga negosyo. Ang lucky number 21, 32, 45, 27. O ang lucky color nimo magenta. Sa Scorpio, importante ang reconciliation. Favorable ang cooperative effort. Ang laughter yoga mohatag og stress management. Ang lucky color 32, 43, 28 o ang lucky number 32, 43, 28, 36. Ang lucky color chantilly pink. Sa Sagittarius, ang imo attention nag-focus sa friendship og local og social interest. Surprise ang romance karon.
adunay bag-ong diskarte aron ka malipay. Ang lucky number 54, 21, 57, 32 ug ang lucky color electric blue. Sa Capricorn, favorable para sa imo ang magpa-spa para sa imong stress management. Successful ang imong creative project. Lucky number 51, 25, 36, 47 ug ang lucky color neon green. Sa Aquarius, sa imong house cleaning, nakita nimo ang mga misplaced document og singsing sa imong inahan. Ang lucky number nimo 25, 38, 46, 27 ug ang lucky color canary yellow. Sa Pisces, maglikay kang dili nimo ma-hurt ang feeling sa imong love. Oversensitive siya karon. Always nag-appreciate sa good deeds nga iyang nahimo. Ang lucky number nimo karon 41, 13, 55, 26 ug ang lucky color mga kasyargaw sa Aquarius, yellow. Kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kini mga kasyargaw giya lamang nato arlang na sa atong success. Kay kita man gayud mismo ang maghimo sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian mga kasyargaw. Kinigiya lamang sa atong luck karong adlaw. Karon ang mga dugang nga headlines nato mga kasyargaw. 15.3 o 15.3 million ka pamilya pag-adapt sa flexible learning. Parehas ra ang learning outcome sa physical schooling. Gibutyag karon ni Commission on Higher Education CONCHED Chairperson Commissioner Prospero de Vera III nga ang pag-adapt sa flexible learning dili man makadaot o maka-jeopardize sa learning process sa estudyante. Sumala pa nga ang learning outcome parehas lamang sa physical schooling. Dugang pa nga ang pagpahigayon sa flexible learning nagtumong nga makunhuran o ma-decongest ang mga classroom aron ma-maintain ang social distancing o physical distancing o maprotektaran usab ang health sa mga estudyante. Atong paminawon na mismo mga kasyargaw si Commissioner Prospero de Vera sa Commission on Higher Education. Hindi naman magbabago kasi ang babaguhin sa flexible learning, you will redesign the learning process to use flexible means, both online, offline, residential, non-residential system. Pero yung learning outcomes mo sa dulo, dapat pareho pa rin. Yung learning outcomes na meron na dapat yung estudyante at the end of the SEM will still be maintained. What you will change is how do you produce these outcomes, both using offline methods, online methods, residential, non-residential. I think there is a misconception that if you go flexible learning, wala nang papasok sa eskwelahan. That is not true.
The intention of flexible learning is to decongest the classroom, to reduce the number of students who go to the classroom at one time so that social distancing and the health of students can be protected. So some students, for example, those who have weaker connectivity can still attend classes. Those who have strong connectivity can receive online education. Pero sa dulo, yung learning outcomes, yung achievement ng requirements ng semester will still be the same. So there is no change in what we expect the students to learn, what they are supposed to achieve at the end of the semester. So sa free higher ed, tuloy pa rin yung free higher ed. Maukadto mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Commissioner Prospero E. De Vera sa Commission on Higher Education. Labi na sa atong pagsulong sa flexible learning ug ang pag-adapt ni ini mga kasyargaw ilabi na karon bag-o na gayod ang atong kahimtang sa atong palibot mga kasyargaw tungod kini sa COVID-19 pandemic. Karon mga kasyargaw sa atong gamay lamang history, sa atong gamay lamang history mga kasyargaw, karong Mayo 12 ni adto 1777 mga kasyargaw, May 12, 1777 ang first ice cream nga advertisement sa TV gikan na sa ni Philip Lindsay sa New York Gazette. So gipagawas ang first ice cream advertisement sa tibuok kalibutan mga kasyargaw, May 12, 1777. Samtang ni atong 1960 May 12 gihapon ni gawas sa programa nga Frank Sinatra Special mismo si Elvis Presley, o nag-guest mismo si Elvis Presley sa programa ni Frank, ang programa nga Frank Sinatra Special ni atong 1960 mga kasyargaw. Samtang dinhi sa Pilipinas atong May 12, 1898 o 1898 o 1962 rather, May 12, 1962, si President Diosdado Macapagal gibalis ang Philippine Independence Day celebration gikan sa July 4 ngadto na sa June 12. Karon na May 12, 1962 mga kasyargaw, mao ang nahitabo dinhi sa history nato sa Pilipinas. No, May 12, 1962 si Presidente Diosdado Macapagal gibalis ang Philippine Independence Day celebration gikan July 12 gihimo na kini nga June 12 karong adlaw kung May 12 tapos 1962 mao kana mga kasyargaw. Mao kato ang gamay lamang nato nga history mga kasyargaw. Dugang
patikaran sa atong mga balita mga kasyargaw. Mga pribado nga eskwelahan gihangyo nga moadapt na sa bag-ong schedule sa pag-able sa klase. Kinahanglan na nga i-adapt sa mga pribado nga mga universidad nga naggamit pa sa karaan nga academic calendar ang bag-ong schedule sa pag-able sa klase sa Agosto. Kini sumala pa ni CHED Commissioner Prospero de Vera III aron magamit ang bulan sa Mayo ug Hunyo alang na sa pagpangandam sa flexible learning system nga ipatuman sa tibuok academic year. Giingon ni De Vera nga ang flexible learning mo gamit na og gihiusa nga online, offline, residential og non-residential school work depende sa internet connectivity sa mga estudyante, teacher og higher education institutions kun HEIs. Sumala pa ni De Vera nga mapahimangnuan o napahimangnuan na niya ang kapin 300 ka mga state universities and colleges nga planuhon na kini ilabi na sa pagpatuman sa flexible learning. Mao kana karon ang gina-push sa atong panggamahanan ilabi na sa mga tertiary level nga mga eskwelahan mga kasyargaw. Kaya naa naman ta sa bag-ong kinabuhi nato. Gitawag nila nga new normal sa normal nga panahon mga kasyargaw. So i-adapt nato kana na mga kamanduan gikan na sa atong panggobyerno ilabi na sa CHED mga kasyargaw. So andam na mo mga eskwelahan nato din na mga HEIs sa pag-adapt ni ining mga bag-ong kamanduan gikan na sa Commission on Higher Education. Sama sa naanda nato mga kasyargaw, ato usab ipagawas na usab ang mga kausa kampanya sa Department of Health alang na sa pagpatuman o alang na sa atong pagpahibalo sa katawhang Pilipino ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Aniya ang kampanya sa Department of Health alang na sa atong kaayuhan batok sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay ang wala nimo mahibaw-i may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19 timan-i lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubo siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing
diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod og mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mugawas, pirmiha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamayng sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Kadto mga kasyargaw, ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19. Padayon nato na nagipagawas din na sa atong programa Siargao TV News aron na hibalo kamo mga kasyargaw nga aduna di ay mga gipanghimo nga kausa o kampanya ang atong panggamhanan. Samtang ato usab ipakita mga kasyargaw ang national strategy sa atong nasod sa pakigbatok sa COVID-19. Kato mga kasyargaw ang pakigbatok o ang national strategy sa atong panggobyerno batok na sa COVID-19. Ato usab nang ipagawas din na sa atong programa aron kahibalo kamo nga adunay mga programa, mga kamanduan o mga ginapanghimo ang atong probinsya, ang atong nasod batok sa COVID-19 mga kasyargaw. Karon sa
sa atong mga dugang nga balita, mga kasyargaw. $1,265 ka mga LGU sa nasod nakakomply na sa deadline sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Program. Miabot na sa 1,265 ka mga LGU ang nakakomply na sa deadline nga gihatag sa DILG ngadto na kanila aron ipang apod-apod ang SAP assistance. Sumala pa ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ana-ana sa kinatibuk-ang 90.87 o 90.86% ang nakakompleto sa pagpang-apod-apod sa mga benepisyaryo o dugang pa niini nga ang wala pa nakahatag sa maong assistance. Pwede pa magpadayon sa paghatag tungod kay ang gihatag nila nga deadline usa lamang kapaagi aron masayran sa ahensya ang dali nga response sa mga LGUs. Nasayran sab nga ang top 5 ka mga probinsya nga dali nga mi-response sa maong panawagan sa DILG. Mao ang Caraga nga ana-ana sa 100%. Bicol nga 99.96% na ang nakompleto. Ang Sorsogon 98.92% na. Cordillera Administrative Region Concar 96.8%. Ogas ang Zamboanga 96.47%. Gipadali na karon ni Secretary Anyo nga kompletuhon na ang ilang o ang mga liquidation report sa matag LGU sa atong nasod. Mao kadto mga kasyargaw ang latest na update sa atong nailabi na sa pag-apod-apod sa SAP assistance. Sumala pa nga ang Caraga ang nag-una sa dali nga may response sa maong panawagan sa gobyerno. Ilabi na sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Program. Base na kini sa gipagawas nga press release sa Department of the Interior and Local Government. Please do share mga kasyargaw sa atong live stream facebook.com/SiargaoTV o sa atong mga social media platform. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning kang Jade Ralph Iamson de la Peña, kang Nerds Morillo, Jan Longakit, Love Spirit, Samantha Grace Espeso Argota, George Gonzales, Anthony Trozo Taghoy, Oga Richel Cepeda. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Natapos na usab mga kasyargaw ang atong pag-uban din na sa atong programa Siargao TV News. At ang ipirmi ang maong programa alas 8 sa buntag, Lunes ngadto na sa Biyernes mga kasyargao. Araw na sa pagsayod sa atong mga
latest na updates og information alang na sa atong mga katawhan. Sa atong report usab mga kasyargaw sa COVID-19 updates nato atong makita dinhi na sa atong right side sa atong monitor na sa 10,794 ang confirmed cases o bag-ong case is 184. Mga kasyargaw ang latest nato nga information. 11,000 na di ay mga kasyargaw ang atong confirmed cases din na sa atong right side sa atong monitor mga kasyargaw. 11,000 na kabuok o 11,000 kapin na kabuok mga kasyargaw ang atong 11,086 na ang confirmed cases mga kasyargaw sa atong latest karon nga update na siya ganina mga kasyargaw og 292 kabuok na ang bag-o nga cases og ang namatay ana sa 726 kabuok og ang bag-o nga mga naka-recover 75 ang bago naka-recover og ang kinatibukan nga 1,999 na kabuok mga kasyargaw ang naka-recover. Good morning at Tiffany Borja. Good morning kanimo dinha. Happy viewing. Busy siguro. Good morning at Tiffany Borja. Ang latest mga kasyargaw 11,086 na ang confirmed cases din hina tapos 1,999 na ang naka-recover ug naa na sa 726 ang namatay tungod sa COVID-19. Happy Fiesta tuod sa Barangay Union. Fiesta din hina sa Barangay Union din hina sa lungsod sa Dapa. Happy Fiesta kaninyong tanan. Og pahinumdom lamang nato kaninyo mga kasyargaw, ilabi na din hina sa Dapa og din na sa Barangay Union. Please do observe social distancing. Ilabi na kung magtipik tapok-tapok kamo din ha mga kasyargaw. Happy Fiesta kaninyong tanan. Din hinalabang ko kutob mga kasyargaw. Kini si Kuya G moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili mahisukabod. Good morning kaninyong tanan. Ingat, Pilipinas!